Yo, this is your boy PJD and mo din niya akong response video sa 16 bars challenge nga nadri karon sa Facebook. And before ta magsugod na lang tayo i-shoutout ng mga kailog, mga friends at mga rapper, no? Pinakauna si Kritiko, Titoy the Rapper og tanang rapper sa Initaw, Brown Critic, si Boss Akil, especially sa tanang Iliganong Hawod, Pedro Marikid Jr. aka Binangkal Rapper, no? Si Third Sound, si Mad Mike, Denzi, so sa Crossmix si Marvin, si Aito, si Brian, si Jupin, si Pipo. So sa verse 8 si Pupong sa Printagidansya ug sa tanang kailan na tong rapper diha. So shout out ninyo and maura to, so sugod ta. Okay. Hey, let's go. Hey, kani sinulat sa limitadong panahon pero walay makapugong og mauni ang tugon kay mga bara og saludo na tirada tubag sa positibo ug mga naghalo-halo nga ideya malamang. Don't stop the track like what now out of the box sa perfect job ni Pacquiao mga higala. Kamusta mong tanan bistrong sa sitwasyon karong giatubang bisag unsa pa man. Let's keep it real tight, started a game in the lane, no 5 representing cross mix. Waving all day, you can stop or drop the move like with a winning MJ. Kung magkusog sa kahitasan ang sa magi at tubang tanan na negatibo ipadapin ko na lang. Dili ka magluya abi kay pwede maunang. Iyo sa kinabuhi daghan kay makatunan. Daghan kay makatunan. Daghan kay makatunan. Daghan kay makatunan. Iyo sa kinabuhi daghan kay makatunan. Daghan kay makatunan. Daghan kay makatunan. Daghan kay makatunan. Iyo sa kinabuhi daghan kay makatunan. So mura to. Peace.